Mr. Tondo Alcantara and Miss Aisa Andesa. So may na po ikaw sa pang-request. Barangay Camp Manifest Norte. Okay! Baga, kaupay sa paglupad sa kwarta tungod kay bag-upa na siringla bagaan eroplano. Yan ha! Salamat kan Ma'am Marisa Tayab Brown. An balik bayan sa aton barangay nga tikang sa ibang nasyon. Nga gimpadis sa aton amay or kang kapitan Renante Dora.